Miani og nagkadaiyang reaksyon ang social media post sa usa ka tag-iya og motorsiklo nga si Tristan J. Ford Laude nga mi kwestiyon sa paggamit sa iyang motorsiklo sa Traffic Enforcement Unit kun TEO personnel human kini ma-impound ni adtong Sabado, Pebrero 28. Mi pagawas og mga hulagway niini si Laude. Nagkanayon ang maong driver nga gipara siya sa TEO sa Cebu City Police Office kon CCPO didto sa Cebu South Coastal Road pasado alas 2 Sabado sa hapon. Tungod sa gihingusgang operasyon sa Land Transportation Office kon LTO batok sa modified muffler o tambutso. Nakugang siya ni adtong Marso 1 dihang nakadawat siya og litrato nga nagpakita nga gigamit ang iyang motorsiklo sa N. Bacalso Street duol sa eskina Virama Avenue. Nunot ni ini, mi question si Laude sa proseso og saktong protocol sa pagbalhin sa iyang motorsiklo sa impounding area. Sa bahin sa CCPO, mi pasalig sila nga gisugdan na nila ang investigasyon sa maong insidente. Mato ni CCPO Director, Police Colonel George Elanan, nagpaabot lamang sila sa mga dokumento nga gikinahanglan. File siya sa formal niya complaint so that matubagsad sa hingtundan in a proper forum. Gituyo sabog adto sa MyTV Cebu News Team ang LTO aron sa pagpangayo og katin-awan sa saktong pamaagi human ma-impound ang usa ka motorsiklo. Sa mga na-impound na motor sa ilang operasyon, isa kay kini og towing vehicle. Apan matud ni LTO Operations Division Acting Chief Attorney Vincent Francis Santiago, walay mga towing vehicle ang TEU. Most of the time, due to the exigency of the situation, mapugos na sila nga ang ilang sakyanan, siyempre, ang mga impound nila motor vehicle, ilan na lang yun ang driveman padung dito sa ilang opisina sa TEU. Human makuha sa TEU, makig-alayon kini sa Local Government Unit kun LGU kung asa dunay impounded vehicles area. Puno ni Santiago, ang pagmaneho sa mga otoridad sa mga impounded vehicles kabahin sa official function sa impounded process sa mga tinugyanan. The public officer is very careful in operating that vehicle, knowing that operating that vehicle is part of their official function and dili na ilaha. Kini si Mark Armas, alang sa MyTV, Cebu.